bata. Ag importante guys, so kinsa tong nagmahal na, mahal pud na. Kinsa nagpangga na, panggaon pud na. Yung buntag ni Jong tanan guys. Morning guys. Way laing atuan guys. Magkado. Nita mi dagtukan guys, maguhon. Lami man ang guys ba paborito man ng tatay ng kuan, tatay sa. Paborito ko pa yung nangita may nangita. Mara, lami ray kaon. Parang lami ka ditundan nga kadagtog daw, parang kabusot. Ito ah. Ina pa bisig balik jet ng paliton ni sa kabulig. Ligyan mo ni saging ba yo? Ako na paliton bay. Kanaw sa kabulig ha, mahino ka. Igna ko ah. Parang kadagtog dawin. Ano kay? Busot ra. Bakit ni bayo kay gulang na bay? Parang kakuan, lami ka juk timpok. Nara ba kay remembrance daning hagdana? Sabi kay mo Dani eh. lagubo. Nadit-dat ang imuhang kinot dari. Nagbuyo may ata. Kami oh. Umaga. Atang isog bagapin, isa ra ka buok. Kana. Wala man ko. Palit kami guys sa mga pangita. Palit ko kugis na guys. Lami ikaw ang sinugba karong adlaw. Mo pa sa gatay ko nang anong hidok ko. Siyempre hugasan na mag ilang ibitay ng hidok ko ikaw. Kato bang puwa-puwa patanawon ba? Katong puwa pa dyan siya. Wala nang gasa naman ni God. Nispad naman. Tanawa. Tanawa bag tanawa po daron makanaw ko bag tumugod oh. Ah. Katong pinkis ba na Tanawa. atay? Dili magibugnaw kayo. Daan pa ibugnaw ni. No. Nispad man naman kuya atay nga lami tanawon nga rang kapuwa ba? Anong pinkis siya? Ngita na po siya kuwala. Tilan. Butang na kuha. Minsan to taas ang purado balik siya. Hindi ko. Naghanang ko ano mga bangka. Daghan may managat dani kapita. Wala ko yung tao ipabuntag ba magahinok pa. Lami man ginit-ginit o kanang buntag pa. Nami sa bayan guys nakauli na mi. Ako sa isilong ba kay markawanan do. Mura naman pagkawanon nga. Majum ta tempo ganina. Pangit, good morning. Mas pangit guys, na din na siya upaw. Nagang buhok na naning tubo. Nangitag atay agwak-wak guys. Lapas ko na. Hindi lagi siya kuan ma, pinkis. Nabasa ka nang sa merkado na wala kaya atay. Anaw nila dugo no marok ng uban. Ay di pinkis. Hindi siya pinkis na pagkatay ba katubang nay Init pa. puwa pa siya nga puwa-puwa. Ang ingon ko sa'yo mo gato sa merkado kaya ang sa'yo mo ka. Basta magkandida ni ang duyan nga. Kuligi Linda. Buwasan ko no ka na. Gasabod. Sabaan. Gisaburas mamas dujan. Itas parang di mo labaw, di mo sangkag gatungo. Okay? Nagpapuluto mo? Luto naman kayo. Wala ko painit. Baka naman. Sumpamig ko atay. Atay suwakwak. Isugba din na. Di din doon. Sa bagusaw niya. Isog ba? Isog ba? Magandam ko dito ikaw magkuhan na kay andam ko dito kanang ulingan. Pagkahaling dito kay ako may maglimpyo dari. Kani nga kuanan guys, limpyuhan sa ninaho guys. Kaning kuan atay na wakwak na giginburst nangita mag-atay sa baboy. Lami man ikaw nung katay sa baboy, dugay na po ko nakakaon. Last nang nakakaon katong paguli ng buhol, sa tay nagsubo. Hawa daming bebe. Kasagaran mo mga kanong Hawa ba? Atay ka namang kuhan. Hawa, kay nate buhaton danis lababo. Pista. Meron maka Limpyo sa kananing atong kuan guys. Isda. Ano guys, sa gatong isda guys. Limpyo na. Gatong atay. Hi guys, suman ako na to sang gibuhat sa kuan guys. Lababo. Nakatakang na po kukuhan din ang ag. Nakapangugas na ko sa plato. Nalimpyuhan na ang katong naisugbaonon. Nja, ag isa.
Wa pa kahuman si diyang gibuhat. Pag sugba kanimo, kana yung bagong baga, dili na ninyo paypayan para pusan na siyang ano mga technique sa sugba. Dili kay sige lang paypay masulog man ito ba. Dingaso na nimo. Ingat na. Ha? Lesson learn. Yun na sa butangan niya. Naghuwat na lamang kung mubaga na rin kay arong isugba na. Kuan di guys, namagod ko'y nabasahan nga kanang kuan ba sa comment. Tinujud nga kanang murakugway pakialam sa kanang nahikuhan. Palibot kay magsigira ko kanang nahi ngisi pero di pa dingon nga. Bisa man gani magsigira ko ngisi, magsira ko kataw-katawa. Pero wa po ko nakalimot kung kanang igsoon o kanang nahi ginikanan. Pero ako guys, tinudyo na wadyo ko'y pakialam sa kanang nahi paligid. Pero wa ko nakalimot og igsoon o kanang nahi ginikanan. Kay bawkos kanang nahi ahang kuan guys, obligasyon sa ahang igsoon o kanang nahi ginikanan. Di lamang gadyo ko ganahan mo vlog o kanang mga problema. Kay way lami. Di ko ganahan guys kanang mo vlog kung kanang nay mga problema. Gahang gustong vlog kanang good vibes lang ba kanang magsigirag kanang nay katawa kay og magsigitag vlog og problema. Way lami mo nang ang mga problema ara nagpadaplin pero wa pudingan nga nakalimot na kog igsoon og kanang ginikanan. Nandiya di po ko ganahan nga ahang mga tabang ahang i-vlog kanang magpadako kwarta. Di ko ganahan nga ang i-vlog ba kay katubitong sa una nga nag-vlog ko nga tunga nagpadako. Na mayngan nga pakitang tao ko no mo nang ako na lang may makahibaw guys sa ahang mga obligasyon ug ang Ginoo sa ahang mga kananay tabang kay di na ko ganahan mo vlog nga nagpadaw ko kwarta sang ginikanan nagpadaw ko kwarta sang mga igsoon nga ahang i-vlog. Di ko ganahan guys kay nay mayngan nga kanang pakitang tao ra kuno ko para makahakot kuno ko og kanang na-views mo nang sa ahang mga tabang guys ako ray nakahibaw ang Ginoo ug ahang mga igsoon ug ahang ginikanan. Di na ko kinahanglan nga mo vlog pa ug kanang inganas about sa kananay ang mga tabang nalagi mingon nga sige ra kuno ko ngisi wa kuno koy beut ja nakapadaan na ba ko kanang naikuan pinansyal. Di na ko ganahan kanang nay mag-vlog ug kanang ingana guys kay masakitan ra ko nay mingon nga pakitang tawo ra kuno ko kay para makabios ra kuno ko kanang nay ang vlog. Bisan pa man og na-views og way views na nga ang vlog guys, okay ra jud kadyo guys kay wa man pud mi nagsaligdan na nga ang pag-vlog. Bisan pa di ko mag-vlog mabuhi magyapon mi. Kay sa una sa wa ko nag-vlog makakaon maghapon mi katulo sa isa ka adlaw manang okay ra pud na og kanang wa nay mananaos kanang ang vlog basta ang importante malipajan gyapon ko nga naay vlog kada para laman sa pag-abot sa panahon ba naay mga remembrance pon o kanang maniguwang na basta ako nakahibaw ko sa kananayang kaugalingan guys nga wadyo ko nakalimot sa ahang mga obligasyon sa ahang igsunog sa ang ginikanan kaningahang mga tabang-tabang nga kanang ginagmay ako rin nakahibaw dani o kanang ang Ginoo di nakinahanglan pa nga pangi kananay vlog kay para ingnan laman nga buutan ko na ako'y kuwan di ko ganahan og kanang kuwan guys ingana mo nang ako ray nakahibaw ug ang mga igsoon ug ang ginikanan ug unsa jud ko ug ang Ginoo guys Ginoo ray nakahibaw guys sa kananay ahang batasan di nakinahanglan pa nga panang ibaladra na nang ahang mga tabang kanang ahang mga gipada pinansyal nga kanang ginagmay di na kinahanglan guys kanang di-vlog basta ako ra nakahibaw ug ahang kuan pamilya basta guys agahang gusto pirmi agahang vlog kanang good vibes lang di ko ganahan kanang mga vlog na kanang puro bitaw problema pero ang problema narag na dyan na guys bisag magsige mangani kong tisngi magsige ra kong ngisi magsige ra mig pangatawa na po ko'y problema pero di lamang gadyan na igawas daning vlog kay way lami pero di lamang punta ng problema at ang ibalandra daning vlog kay wala punta privacy mo nang di puntanan nga ato ang i-vlog mo nang agahadyong gusto guys good vibes lang gadget pirmi kanang happy ra ba kaya di ko ganahan mag-focus o kanang problema kay mag-ilak ko di ko ganahan lagi magtigom danang na mga problema gusto ko ang mga problema harang ipalabay ba di tambajan kay makitan raman ng solusyon ng kuan mga problema basta magampo laman ta pirmi sa Ginoo gabadyan gyapon ta mo nang happy ra gadget ta guys everyday
Bahala nag kanang problema ta. Matulis ning istorya ra ko kay namagod ko nabasahan nga kanang comments ba. Unsa pasensya na naman mo guys kay kanang bitong tig comments sa kanang nang vlog nga. Di ko ganahan kanang lain kadyo basahon kay gajud mong i-hide user. Kay di ko ganahan tigtigom bitong nay mga vlog nga mga negative kadyo ilahang mga comment. Moro to guys, ning istorya ra po ko ninyo kay na may ning comment god nga mura kuno ko way buot sige lang mo kuno ko katawa na problema baka kuno ko sa ahang mga igsoon ug ginikanan natural ra man jud na guys. Kanang problema sa tang igsoon ug atang ginikanan labi na sang igsoon nga city reverse nga di sila mawasa nguna-nguna guys bisan pa man magsige kog tisngi magsige kog katawa ang mga igsunog hang ginikanan di na mawasang nguna-nguna og sa hang kasing-kasing kay mala na sila guys mo nang di na sila mawasa ang kasing-kasing og sa hang nguna-nguna kay simpre igsuon ba jo sige lang mo kuno kog tisngi wa kuno koy pakialam sa palibot pero kanang wa koy pakialam sa palibot guys tinuod na wa koy pakialam sa kanang paligid sa ng mga tawhana dihang kinsa nang sigig panghilabot na wa koy pakialam pero kanang maingon mo nga wa koy pakialam sang igsunog sang ginikanan di jud na tinuod kaya ako ray nakahibaw na wa mo kahibaw sa hangkuan gibati og unsay sud sa kananayang dughan minguwa na guys diaraga mo ang kuan sinugba nakuha na natak-ang na ipadaplin dari kay na may atot dari diyan na guys nagato ang kuan atay sugba na guys sunod na ta kuan isda kuan ko guys gakaw-kaw ko daling buli kay na ikuan taligsik maniatot dari raman na yatot gamay na mo ang naganan ano guys nako dari sa kuan daplin na nangit-ngit na paglangit ganiha madyo ba sa tukim ko naglaba man ang tako karon ja kay naghuwan man ug manal man siguro ko manglaba umot na kadyo guys ang kuan sinugba mingaw ra ko kaon og kanang sinugbang atay na guys nagsugod na siya sa kuan guys kaluto basta ko guys di ko maito kung unsa na enjoy ang mga comment mudawat mo ko kanang mga message nga way lami kay siyempre mudawat man taglami mudawat pud tag way lami bahala na og ingnon ko wa koy buot bahala nag ingnon tag kaartihan ra o iray nagdaghan basta ako wa ko nakalimot sa ang obligasyon sa ang igsoon ug sa ang ginikanan bahalag gagmay nga kanang pinansyal isahan lagi nga nanapukoy kaugalingan pamilya nanakoy kaugalingan nga giatiman aning tagtangan kaw na may kuan taligsik bisag kita nga minti na ta na tay kaugalingan pamilya bisag sa pakamalipadyan nagatang pamilya bigihapon nato kalimutan nagatang ginikanan ug mga igsuon kaya kuan ako'y lain panglantaw guys agarang ginikanan o gahang mga igsoon ang mga mahal sa kinabuhi mo na perminahang giampo sa Ginoo nga hinaot unta na sila sa maadong panglawas sa kanunay para nahe mo na nay kinadak ang grasya nga gihatag sa Ginoo ang maadong panglawas sa among pamilya mo na perminahang kuan guys giampo siguro na siguro itaw nga hindi siya ganahan nga magsige kong katawa magsige magmalipadyon ko pero ako'y mahimo kay nga na magadyan ng tao na itaw nga muhatag nimo kalipay na itaw nga muhatag nimo kasakit mo nang pasalamat na lamang ko sa tao nga maadyo gidjang lantaw na diya ka ng tao nga sige pamantay na nga sige pasakit og istorya pasalamat na lamang po ko nimo kay bisag ingani ko nagyapon kay paglantaw manang pasalamat lamang po ko kay bisag ingani ko imo ko gihapon kong gitagaag pagtagad na guys sagatang atay seti na kumukaon guys sagatang vlog karon istorya sa Marijut pero di man dyan lagi dapat handa ko magpaliwanag daningang batasan o kananay kinsa ko basta ag importante guys so kinsa tong nagmahal na mahal po na kinsa nagpangga na panggaan po na kaya na lagi niingan nga o ira ko ni gadagana gartira ko no yang gadaghan sige mo kuno kog party sige mo kuno kog pasiksi sige kuno kog pamalit og kanang nay ukay-ukay inja nakanahuna baka kuno ko sa hang mga igsunog sa hang ginikanan di na nakinahanglan guys nga imo pa nang istorya sa imuhang isig ka tao kaya ang tao na ikaw galingang kabubuton
na ikaw galing huna-huna. Kaya di man jud tanang tawo nga parehas og huna-huna ug parehas og kanang binuhatan. Di tanang tawo maluluyon, di pud tanang tawo nga daotan og binuhatan. Lain-lain ta kitang tawo mo nang ikaw tawo, di ka kinahanglan magbuot sa imuhang isig ka tawo. Ug unsay may imuhang panglantaw, di na nimo mabutan kay isa man ang kaugalingon, di man imo. Mo na gimuhang kaugalingon nalaman may imuhang bantan dyan ug may imuhang butan kay basta ako. Bisag naminjo nako, bisan pa man ganig na moingon nga arte ko o ira ko na yung nagadaghanahe sige lamang kuno ko pa sexy. Basta kay bawa ko sa kaugalingon guys, bisan minjo nako, wag yapon ko nakalimot sa ang pamilya, sa ang igsunog sa ang ginikanan bisag ginagmay nga kanang pinansyal nga ngitagyapon kog paagi para laman makapahalipay ko nila. Kay mao na yang paagi guys nga malipay ko. Kay bisag kanang ginagmay nga paagi, ara na nang lipadya nga makahatag ko nila. Bahala na ang mga tao guys ug sa ilahang lantaw na. Basta ako rin nakaibaw sang kaugalingon ug ang Ginoo. Mora na ikon guys. Importante. Hi guys, naluto ra gid guys sa gamang sinugba. Mamahaw na kami. Sige yan natupa. Ha? Bukawas din pa na mamahaw ta. Isang sumiyak mo ay nabiyag ako. Mas sibuyas ma. Napa may kamatis na ng sibuyas. Ano man? Nasrip. May Kamatis? kamatis. Kamatis. Sibuyas na dahonan? Ay, kanang sibuyas na. Bombay. Wala man, nasang butang. Kamatis? Hindi, sibuyas. Nas tindahan, mama. Butik na yan. Tuwaan niyo. Ano? Kabayan Asa din na. kape? Ingon na tinitindaan. Okay, pinara sa bayad ka. Kabayan na ka. Mata ko ang kuha ma. Nag-guys na. Tuwaan niyo ba ito? Makabayad na po ka. Ingon mo kung hindi na ako nung sarip. Ah, dyan kita mo tanas. May nagpas nasrip rawa. Basta ka. Ingan nyo ni kada ko. Hindi ako kay na ni Kiyos. Ang Kiyos mo ganun ang isog ba? Bisog ba na din mo dyan? Isog ba kami guys? Suba. Wala din mo luto ah. Wala. Sus. Sige yan po, ani mo gikukaw. Ayaw ko kawa kay. Mugay ko na ko na to. Kita rin mga ampuluwas giyan. Sige yan, uy. Burusak akaw. Kasi itong rasa na to ay. Gabi mga alas 11 na. Mata pa mo alas 11? Oo. Alam na. Kasi kauban. Kaya Tawa. nga, nagyabot arinola. Tawa. Unya na lang to sa pukawon. Inyo itong pawabi, matay klase. Kasi dugay to na to, bumang klase. Dara guys. Guys, may buntag. Ay ako na lang kay Hiwa guys. Dara sinog ba nga pan guys, atay. Kay Hiwa. Nawakwak mo ko karon kay ka. Nipsa bi? Nipsa. Wala na. Dinagkong yung Hiwa. Aron tagkara kahiwa. Mga tanin nyo guys. Ay, mga tagal. Dito namumugong itong ka. Mamahaw ta guys. Mas ba? Bakit hindi mag-iwa ng pinalag ko? Namin, binibigyan yung permi. Natani ba yung Kung namin ma? Good to. Parang sa mga Hot. heart. Ang mga sa simana o sa unato kayo. Sugba ayaw dito. Kaon ma. Naman tayo sugba makimugawas mo na yung Pilaw lang magamay. Kagamay niyo wa. yung palakaw. Naman rudo mo na. Dito na sa amo ni Wags. Anong pisto sa amo ni Wags ba? Ito ang among iwag mo man ako sa kung namatay na. Boy, Boy baboy. mga anak mo. Mga anak na ang paano. Ba na
Na umaga din na nila ni Domiting Batik ko. Yung anak ko. Paborito ni tatay ba dyan ni atay? No? Naiihaw na baboy, dyan ni na atay. Busog ba? Kaunang ako naman ganit ng umunan. Lingunan ma, atay ma? Naisakit na kuan may pakaw na kanang atay na kanang hapko, kanang napidugo, kanang sakit sa ano. Yung lang ko na na. Ang sukat naman ko.